Pero ato amigo ba? Amigo yung magiging ta. Oh. Kining nakay 5. Wala na, gapa music naman. Wala na may katsat. Kinlasan nimo. Bag uri kang abot mag kinaga dayon ka bag ka. Bas mo wala na po nirong koneksyon kay wala kay ligo. Baw ka kayo nangitay ka gabi eh. Gabi apon himo mo istorya oy. Naligo pud ko oy, naligo ko sa kong ihi gabi eh. Maayo. Maayo. Mo sinamok na po ka diri ron ako. Dili magod, mutan-aw ra ko. Mutan-aw. Ipakaon ko man yung cellphone ron nimo. Iskot maning pretty man kinita. Bro, kaya raw. Tanti, makachatra ko sa kong palangga. May pay na pauli kay katsat. Are naman po ka diri. Pag wifi. Ikaw na ba yung nang mawala na yung connection diri? Tapat pa. Tapat. Sige, are diri bisag walay katsat. Ay ato ba? Kanang nako ray mong time. Oh, dako pa. Kaya nga naman. Okay, napaunta ko chatan ba? Sa gining nautdan magug ko kwarta gug na wala man ko ikahulog. Nagpakaulaw, are man kag wifi ha, okay kahulog. Pauli dito. Dili ta amigo. Boy, may guwayrong piting inita. Sa? Kanang walay kahulog, pauli. Dili ka na imong cellphone ibaligya og mo ihulog dito sa wifi-an. Di na kay kwarta. Saday? Kana imong cellphone ibaligya, parang nakay kwarta, parang nakay kahulog. Kini akong cellphone akong ibaligya dahil akong ihulog. Oh, mao na. Pwede mapot. Oh, baligya nimo imong cellphone parang nakay kahulog. Ang problema unsa man akong gamitag kuan? Unsa man akong gamitong cellphone? Eh bahala na ka. Kabulong gibastid na tadi mo sige pa kag lantaw-lantaw. Sus kaluuya. Bastid ka? Nangutana ka? Kabulong nakabati na mangutana pa. Ke. Kaluuyas tao. Katong Charlie oh. Mo ipangayo basig na nay kwarta. Sus, di pa ka maluya ng tao? Di Bago mo bastid. bago ra mo kung siyang nahalina kana maligya man nagmanok. Di ka maluya ng tao. Di bastid na pangunan pa ni mong 5. Ngayon ara ito. Pero ako ang trian kay basig butan. Amigo ba mi? Tuwa dito, lakat na. Sikak sabad-sabad eh. Bastid ay kami go? Bastid karong ding. Kabulong wa mo ko gibastid gud naghang lang ni akong cellphone. Siyon ra kaayo na. Pero murag di ko katuo nga gahangay imong cellphone nga. Imong ka ganina kay gabisyo ka ga gibastid ka. Kaya akong giingnan. Gibastid ko kay mag umuhulaman. Kasuya ra ko Ah, gini wa ta parang cellphone giingnan ba? bastid. Or tinuod basig tinuod ging bastid. Wala oy. Nagbalik rami ako iyang gipili. Sa naon gipili. Mga gay Pero- feelings. Lain ato amigo ba? Amigo mata sa? Ay amigo kay ta sa una ra. Kita por amigo ta sa. Sa una rang na. Kasuloy ra ka kay kay cellphone sa. Gani makasuya Uli- kayo. Uli na lang. No. Paita po nga Uli na puli una mo puta. Pero amigo magita sa. Oh, amigo. Di na ko maminaw ra po ko. Ikaw na kay kwarta. Asos na. Nantawara ko na. Ah, Purgoy ila. kayo. Ilado kay kay magani cellphone. Gani. Pero ato amigo ba? Amigo yung magiging ta. Oh. Kining nakay 5. 5? Hmm. Anak ay amigo kay ta nya mo na kag 5? Amigo gani, mugay mo na ako nimo kay amigo mata basi ibag makatabang kasi kung problema ron ba.
Saan man nimang 5? Akong yulog ari ba kay na na ko'y time. Oh, ito piso wifi. Kisa man di mo chatan nga wa po kay ka-chat. Dili mo mao gani kay mo gani mag wifi ko kay parang na ko'y makachat ko ba? Parang na ko'y ka-chat. Maon na ron. Mayo kayong mo diskarte sa usa ka babae, apan dili ka balong mangitag piso. Mura lagi. Mga amigo na di manghatag. Bulagan punta mo na inyong uyab. Uy, nanawag silang ga. Lolangga. Gusto naman ka? Kusog kayo mga tagugugmaan na ilahang uyab niya. Kita bisag singkura di tatagaan. Ikaw po tanaw ka na ako. Di na ba ka manghatag og singko? Unsa man po'y labot nimo? Shh, ikaw kay wa kay sipon puli na dito. Si, na mo. Kana bang Mari Rodrigo lay kwarta. Di naman ta ka magyari baga ignaw. May amigo silok. Ulap bi, may cellphone bi, tus lata. Imo ane, maulaw ta, ibaligya ko magani ni para na ko ikahulog sa piso wifi. Dam, di na mo. Lakat puli po, puli po diri. Dili magud ikaw akong gistoraan lang ka. Sila magud magadangag kay gnaom. Ha? Unsa? Magbulag ta? Ni I love you ni jud siya nako. Akong chatan siya. I love you too. Sus. Nahang naman yung cellphone na. Kay CPU akong na-chat. Ikaw magud. Mori ari ka diri wa kay kwarta. Bulag na bis, taga video para tas presyo na tag 5. Oh, no, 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 no. So, what's up mga kadakag? So, thank you so much inyong pagtanaw sa pagtanaw ani nga video. So, sa mga nangutana di ay nangutana kung taga-asa may so taga-Connemate, taga-Carolan ayong Negros Oriental. Mao na siya iting kakian ko no. Ang Carolan daw mo na pinaka bukid nga barangay diri sa Ayungon. So, shout out So, shout out day ni Regan Viraye. Shout out ni EB Orindes. Shout out ni Evangelicaros Kupat. Shout out ni Anali Ricaberte. Shout out ni Johnny Antonella Caron. Og shout out ni Bisel Caniete. Shout out ni Bonjen. Shout out ni Nimsi Montesino. Shout out ni Alice Dinyo. Shout out ni Herlina Diviro. Og shout out ni Evelyn Tolbo. Og shout out usab ni Randy is Camiguin Jr. Din shout out ni Win Real. Shout out ni Mary Rose Simukote. Din shout out ni Monsieur Prado. Din shout out ni Gisa Mumbai. Din shout out ni Christopher Tinto. Shout out ni Jose T. Pontevedra. Shout out ni Jenny Valdez. Og shout out ni Dawson Johnson. Og shout out ni Gisa Vlog. So, thank you so much inyong paghuman ani nga video kung ini nga video. So, kung usa ka pa sa mga wala naka-subscribe aning among YouTube channel, Kadangag channel, so you're free to subscribe and hit the notification bell para updated ka or ma-notify ka kung na may bago nga i-upload nga video. So, actually guys, kada simana nag-upload mig 3 videos. So, amo nang gipaning kamutan nga makagama mig mga 3 ka video para mas daghang video para daghang video mas malingaw mo. So, muna na guys, thank you so much. See you sa among sunod nga video. Bye-bye.